77 ka mga kanhi rebelde gikan sa probinsya sa Cotabato ang nakadawat og hinabang pinansyal nga 4.5 million pesos isip benepisyaryo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP sa national government. Gipangunahan sa Department of the Interior and Local Government kauban ang probinsyal nga gobyerno sa Cotabato, Armed Forces of the Philippines ug Cotabato Police Provincial Office ang distribution sa ayuda nga gipahigayon sa Provincial Capitol Gymnasium amas Kidapawan City kagahapon Hunyo 1. Ang ayuda nga gihatag sa DILG alang sa immediate and livelihood assistance ug firearms remuneration sa kanhing mga rebelde. Gikan sa Magpet, Tulunan ug Arakan Cotabato ang mga benepisyaryo. Sa mensahe ni 7th IB Commander Lieutenant Colonel Jose Rigunay Jr., iyang gidasig ang mga benepisyaryo sa ICLIP nga gamiton og insakto ang mga ayudang nadawat gikan sa gobyerno aron masiguro ang maayong ugma sa ilang mga pamilya. Nagpasalamat ang DILG Provincial Director sa Cotabato sa tabang niini sa programang Kapsay nga ginaduso sa national government, lakip na ang ICLIP ug National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kun LCAC. Nagpasalamat ang kanhing mga rebelde sa gihatag kanilang oportunidad ingon man sa mga hinabang gikan sa gobyerno aron makabalik sa komunidad ug aron makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Mitambong sab-atol sa pagpangapud-apud ug ayuda ang provincial administrator nga mitindog isip representante ni outgoing Governor Nancy Catamco, representante gikan sa 90th IB, 39th IB ug Cotabato Police Provincial Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.